Tiya. Kumusta man akong tiyahin nga gwapa? Wala na. Naunsa naman ang... Unsa man po na imong gipurong diha? Naunsa man ka? Naunsa man ka tiya? Nga nagpurong-purong ka naman diha. Naingon naman kagkaraang mananaot. I-on mo yung aircon mo. Ay, hapon na. Bahala na malaki ang bill basta hindi mainitan. Yes. Mainit sobra. Kumusta man? Mamahaw ta? Oh, madam. Naniod to na mo ni Tiyo. Nas Tiyo diha. I miss you, Tiya. Dugay kuha katawag. Na busy. Ang imong pots, ni gawas na lagi na. Imong pots, diri ba? Naglaylay na. Nag-exercise ka? Nagsumba-sumba ka diha. Tanaw ka sa TV. Tanaw ka sa TV og sumba. Di ba nakakunik man na sa YouTube? Kumusta man ka? Tiya, kumusta man mo diha? Okay lang. Ikaw rang usa diha ron? Di awan siyo ni mo. Wala ay trabaho ron. Awa na mga kay senior na. Dugay naman ang na-senior. Apa na ito, senior. Senior na. Ako po tiya, hapit na ba ako ma-senior? 40, senior naman ka ang 40. Ikaw, kumusta ka dito? Mapay pagkaulian ako, gilantan ko, gihubak. Pag humagramadan. Napakul ubo-ubo gamay. Gamay na lang, ako laman tunlon. Narmawa. Musta man siya, Beji? Nagka-istoryanay mo? Oo, ay, naagya po. Ha? Putol-putol lagi ka, tiya. Siya mo nagtinda ron? Oo. Nakadaog di kagawad si Kuan, ti Melody niya. Dagan din siya kagawad sa Sambales. Wow. Panalo. Opo. Tuas Tiyo dito ni uli dahil Sambales. Opo. Nitawag man si Mother. First time nitawag. Ano bang December? Wa pa kabalik hantod. Wa pa kabalik hantod ron. Wala pa, mag-July. Ala, dugay-dugay ang bakasyon. Maayo hinuna. Aron makapahuway siya. May masudan. Itlog, ya, gibutang nga si Sarah nagluto ng mga gulay. Tangan niya siling, katubang sili bang haba, butang sinigang. Siling haba, tadtad niya pino niya, carrots, sibuyas. Sarap. Sarap tiya. Kaon po ka? Okay. Mukaon sa niya snack. Lain lagi imong audio. Nagkarat. Lain kay imong audio, nagkarat. Si Tiyo, trabaho si Tiyo, init kaayo, magmotor gyapon siya. Si Tiyo ba, init kaayo, magmotor gyapon siya mo ato sa iyang trabaho? Wala. Tulog.
Lain man imong audio tiya. Lain ang imong tingog nagkarat. Ha? Ni karat imong tingog ug imong ibutang nimong cellphone. Nanawag man si mama atong miaging Sabado, first time nanawag. Ang sama ko. Ang sama sulti ni mama. Wa man si sulti, si uning mo nagsulti na nagbugno na mo si papa. Nilayas ko no si papa tuwa sa syudad. Ingko nga naman ang tiguwang naman, ayaw man magpabadlong. Kay doa nagpuyo na dito sa tindahan ni Sinda. Si papa mo. Akong giingnan si une nga. Basin gikapoy na si mama kay kami biyang mga babae taas bi kay mig pasensya pero mahurot na. Pataka na lang mi anig kuan. Pangauras. Esmag. Kasi gikapoy na si mama tinanaw kay dito na nagpuyo sa tuwa na nagpuyo sa tindahan. Kung kami mga babae, tagsarap mi mo dasmag. Kung puno na kaayo, dasmag na gid ni. Wa ni pakialam balag aswaton puno ang Jimelina. ako manggingnan si mama nga. Ngano man ma, nga imo man gilabay man daw kuno. Napuno na. Nya ni tao. Nanawag ko dito po di papa kay gusto po ko makadungog sa iyang side. Jesus kay kanang wa man makontak busy siguro sila kan tiyo tata ba nga kuan Facebook. Karon ako'y na busy, pero tipong daghanan nagtawag, magpulo ka tawag, wag yung katubag ng usa. Wa na hino nanawag hantud ron. Ingko tiyo. Akong gi-chatan ba ingko tiyo tata. Si tata dai ni mong siyangay, anak nga matuod ni Loloy Manunda yang imong igsuon nga pala hubog. Ang gichatan. Palihog ko ingon sa akong amahan, mag-istorya ko niya. Nagoy, nanawag na, kapulo gyud. Wa man gyud nako matubag. Nya nang sige po tawag miss call di naman pud manubag. Ay, balsanay lang tani. Kapulo ang miss call wa gyud. Wa gyud nako matubag, busy man ko kay Ramadan ba to. Ikaw. Si mama, magmaritis pa unta mi. Wa naman nanawag utro. Naputol naman mga gatas. Ang siya gatas. Palitin taong ko gatas. Kung sa may imong gatas. Kato ko ng Bear Brand nga adult. Naangay din. Niwanga man ni mama, oy. Kung naunsa naman ka ma, namiyahok. Kapag ayo. Yawa, lalagi ko'y gatas. Ko nga pangutang lang sa tindahan kay padadaan rati ka gatas. Wa naman manawag utro. Pag maritis ba unta mi? O pa man minahuman og istoryahan na itong ilahang bugno. Nahimuot ni noon ko imbes. Piting punguta na ni Manding. Ingko na puno na kapag ayo Manding. Ay lang pud palabi. Kay mawa na mo kagwapa. Pasagi lang ang mga badlungon. Wa naman kamaana din ng papa nga. Wa naman nila yung trabaho kundi mudulog sa kulapo. Correct. Wa naman nila yung trabaho yung mga tiguwang. Sila maglog alang kulapog tanduay. Okay, na naman ko na yung tindahan si Sinda. Doon na gani, doon na dito nagpinuyo. Ingko diin po ibayad ng mga imno niya. Insya nga, ugwa na kwarta, mamanday. Aron ibayad sa utang. Okay, papakasan. Unya, mamanday para ibayad sa utang. Ang pamugas, manudaan wa na.
Agoy, Ginoo ko panabangi. Pangit ang kuan. Ikay. Pangit ang signal. Oo. Musta naman kada tiya? Ito, 2 buwan na nag-inom ako. 2 buwan nag-inom og gamot sa asa man? Dito, thyroid ko. Wa pa na ulian. Pero unsa man? Happy magaling na. Magpapagaling. Aw. Unsa man imong na feel day ana? Sakit? Maglisod kag kaon? Yes. Maglisod kag tulon? Oh, okay naman. Salamat na, ma'am. Yes. Thank God. Na dugay na nang naimata din ha sa dugay na nang na CCTV diha tiya sa sala. Katong na ako na ana. Si tag marites diha. Wa pa. Wala. Aw abi nakog na ana gisibe tag marites diha. Makin ni Brenda ug ni Brian. Nakita man ako post ni Brenda ko nga. Kanus alang ni na mata Bren ang sala. Insya katong na ako dito naa na mata. Naa na CCTV ko. Siya wa pati oy ko hala. Kabag naa kay sige pa marites ni mama nimo. Nganong gipatauran man? Mayroon na tiya aron monitor ka diha. Ikaw rang usa. Isa nagpataod si Brian? Ayan ang aliin. Brenda at nagsabi ko. There is one. Check the back. That? This one? No more. There is one. Yeah, magtarag. Madre. Nag-anda ka sa imong aircon. Wala, nabusog na ko. Taas na bag kurinti diha, no? Kaya naidaghang mga jumper. Mga jumper noon mo, kusog kay mga gamit. Mabaga kay gnaw. Ang mga nagbayad og kurintig tarong. Perting looya. Ang mga jumper, way bayad-bayad. Unlimited ang gamit. Busy days dia Bridget ron. Tia Bridget, busy days siya. Eh, siya may nag... Makatulog mo po siya. Ha? Makatulog mo po. Matulog mo bang pangumpra? Lain man ang kuan. Nangumustar ako. Okay. Nangumustar ako ni mo tiya. Nga naman, singtanon ni mong ulo? Kuan mga next day, kuan ako tong Unsa man? Oh. Unsa mang pizza di aron? Ay, ayaw sa kay huwata lang sa napay mo abot man nga usa. sige, titingnan Mga ko. mga 26 siguro maabot tiya, 26 or 27 sa manang adlaw. Unya ra katapusan. Murag tulo na ka bulan ang naa ni abot. Aw. Oo. Kita naman. Di ara na. Kaya ato ara ng kuan pundo sa ato ang laag portion. Mukuyog ka nako? Mukuyog ka nako? Unya kay wala pa man tumaman among balay, wala may kahigdaan. Kailangan.
Adto lang ta matug. Adto lang ta matug sala. Higda gani kito sa balay naman ni daghay buho. Nakatuog itong airlaps nga balay nga kaagian nagkabaw. Yes. Napay bitin sa ilawom. Tayo bitin sa ilaw, tayo bitin sa banga. To ay bitin sa atop. Hala, kahadlok ba itong balay ni mama, oy? Pero Wala na ngayon. Kahit halipigi dito ang nabilin dito, CR. ang nabiling kay sahog naman lang tiya, nahugno. Ngano man na? Wala yun. Ngano man itong nahugno man to, gihangin o kusog? Siguro, gigubat yun. Gidugtong niya dito sa imuhang balay sa kusina dapit. Ay, giguba gitong balaya kay nganong mahugno man to basta-basta nga giligunan baya to. Mangutana ra ko ni. Atong imong balay, gisumpay niya dito ang mga daan dito dapit sa kusina. Nadako na hino ng kusina. Pero, kuan kato ang dingding ato mga kawayan-kawayan ana-ana lang. Nana day kusina sluyo. Oo, Nay abuhan. saluyo. Naiabuhan, pero si Maris Musay magsaing dire sa ubos. Ang katong abuhan nga akong gipahimo diri gisiparit sa balay. Asa naman ron? Murag, wala naman siguro, mapuka, matngon. Mao ba? Gihaguan bitog may ni papang tong abuhan na. Wa day niya gisakas taas-taas. Man siguro, Mangutana ra kung papa ako lang ilista akong mga pangutana kay malimot ba ako. Nigabot dito. Sa kung saan nala istoryahan. Malimtan ang importanteng pangutana. Nagandam na ko dag mga pangutana. Lain naman tiya. Gipanglista ng mga pangutana. Regards kung tiya Virgie. okay. Si Tio Johnny na may Facebook, nag-add man sa ako, wa pa na ako gi-accept. Huwag mo nang i-accept. Samok-samok. Nag-add man siya sa kuha, tiya. Unya. Di ba na siya kamao? Kana mga anak ay nag-add. Ang mga anak di ay. Oh, ako gani, magay ko mag-add. Wa pa na ako gi-accept ang kuhalas, Tio Johnny man eh. Correct. Ako wag gipasagdan, di ara pas friend request. Unya na lang ka, Tio. Sa personal na lang. Ayaw ko nga. Naunsa naman eh, igsuuna. Ayoko nga, but deep inside, yes, I want. Yes, ayaw ko nga. Hala, tiya. Senior na kay ka, tiya. Senior na kakayo. Pag sumba-sumba, tiya. Exercise ba? Unsa may imong exercise? Maayo man ang exercise sa lawas? Oo. Ginagmay lang gud ana-ana ba sa kamot, sa tiil. Ana sa mga bukog-bukog, ana maganana gud ka usahay, ana. Taas-taas pud nimo imong kamot. Ana, para exercise imong mga bukog. Ang ilok sige lang kay puti man na. Wala kadako na sa kong braso. Ana-ana nimo tiya nya. Imong ulo, imong pangayana-ana, relax nimo ba? Ana, ana imong nahinaya ra. Ayaw pugpaspasa. Hinay lang ana. Pamparelax ba niya? Tiyungon nimo imong mata ana. Exercise imong tuhod, imong ipiko-piko. Imong likod, ang likod, straight gid ang likod. Ana, straight. Straight balik. Si mama lagi ako dalon sibo. Kuyog baka to. Ingkuma maka-garden man ka dito kay lapad man ang gawas ang balay. Pwede man ka dito mag garden. Ako lang dalon sibo aron manambok. Baling ni wanga.
Akong atiman nun iyang vitamins. Ang problema, ang mukuyog baka ha. Hindi man niya biyaan iyahang my love. Sige, sunod-sunod na. Sige, sunod ni Papa. Imbis na tiguwang na. Bun sa una. Wa man sila'y pakialamanan katong mga edad 50. Karon na senior. Si Mama sige na magsunod ni Papa. Pero iniingan siya nga, karon ko ng next month, kasi makuha 6,000. Makuha na ya senior. Sa senior niya, ang kumanding. Ang mapanding, tagagbay na. Aron na po kay siya makuot-kuot. Hindi, tagagbay rin ang kuoton. Tagagmay akong kuoton. Kada taod-taod, ginagmay. Nya. 6,000 man. February, March, April, May, June. Nya, maadto na po dahil merkado. Ngumpra na dahil dito. Mahurot niya po. Di man si Mama makapuyo. Si Mama di man kabaw maghipo sa kwarta tiya. Naniguwang na lang. Wagi ko'y nabalitaan nga nainahipo sa gatos na lang. Dali raman mo ikya sa iyang kamot. Di kahibaw. Nya, wa man po'y matigo. Wa man po'y matigom. Hala, Ginoo ko. Okay ra inta ang akong kauban. Gigutom lagi siya. Mao na siya nagluto og pamahaw na mo. Magkuan ko tiya, maghagpat ko di ako'y daghang saluyot dire. Tiya, hala, tagas kayo ang saluyot tiya. No? Kuan siya kanang gisahon man ni dire. Gisahon yang itangag manok, karne. Dia saluyo tagas kayo. Pero isa-isahon man diri og hagpat. Isa-isahog hagpat. Dili ang mga amo. Kani tangtangon gining mga dahon, ana. Parehas lagi diri. Unya paghuman ibutang sa freezer. Ugasan og maayo. Ako sa ning banatan kay pangita na niya si inahan ani dire. Bay sa luyot.